Mayong buntag sa tanan, no? Labi na sa atong pamilya sa RTV. Eksklusibo na to nga nakuha ang ilang mga paninda sa matag munisipyo. Makita na to unsa ang tubahon, na ituba, no? Tuba mo ni ang lungsod sa tubahon, lungsod nga talagsaon, ani ay Badagan. Dagan ni sa tubahon, ali ay alimango nga nagikan pa sa Malinaw. Di ay ginamos na natujom nga gikan sa Roha. Ang mga produkto sa atong mag-uuma, makita na to. Klase-klase pa niyan eh. No, ang mga produkto niya sa DCO, ikan sa IAS, Independent Women's Organization, ang ilang mga produkto. Ano ang mga produkto sa lungsod sa Tubahon, ang lungsod nga Talagsaon. No, na ito ba, kung gusto mainom, no, ano ang Tubahon, na mga produkto. Tubahon. Arita sa pikas ug silingan ng lungsod, ang lungsod sa Dinagat. Ilang mga produkto, no? Lungsod sa Dinagat. Mga TV la eksklusibo na to nga makuha ang ilang mga produkto sa mga mag-uuma. Produkto sa mangingisda, no? Wala pa siya official nga gina-open kay agi o ribbon cutting sa mga gobernador. Ato lang ginakuha ang ilang mga produkto arita sa lungsod sa San Jose. Produkto sa mga mag-uuma. Ani produkto nila nga sa ato mga meninda. Lungsod sa San Jose, Dinagat Province. Napunta diri ka lungsod sa Basilisa. Kita nato ang mga produkto sa mga mag-uuma. Kamupi, Singapore, watermelon. Kung gusto mo nga mga rin, tapitan mo sa Dinagat. Moni ang lungsod sa Basilisa. Ari sa lungsod sa Kadyanao, ano? Muna ang ilang kuhan ang produkto sa mangingisda. Ang Banagan nga ayatan. Muna ang design sa ilang Banagan. Kay kadagan sila mga Banagan na ang lungsod sa Lipu na ilang mga produkto. Kita nila mga lungsod. Daghan kayo guys. Ang lungsod sa Lorito. Silinganan sa Tubahon. Una pa yung mga ang mga paninda o baligya sa mga sinina, no? Mga taon-taon siguro pag human o misa, opisyal na siguro itong pag-ablihan para sa maong ag-repair, no? Agi o pinisalbo sa maong selebrasyon sa ika-18 katuigan sa probinsya ng Dinagat. Daghang salamat guys, ang inyong RTV Surigao respondent sa Tubahon. Salamat.